Gipatuman na sa Cotabato Police Provincial Office ang full alert status karong usa ka semana una ang adlaw sa piniliay. Kaghapong adlaw gipangunahan ni CPPO Provincial Director Police Colonel Gilberto Tuzon ang inspeksyon ug pagbisita sa mga nag-unang checkpoint sa daghang lugar sa probinsya. Sa paglibot sa opisyal, gisusi niini ang kaandam sa mga personahe, gidasig ang ilang moral o gipasalig nga tubagon ang mga isyong giatubang sa aktwal nga operasyon. Isip dugang nga lakang sa pagpakusog sa proteksyon sa mga uniformed personnel. Giapod sab ni Police Colonel Tuzon ang mga shoulder warning lights sa mga checkpoint personnel nga nagtubog nga mapausbaw ang visibility o kaluwasan sa mga pulis, partikular sa mga operasyon sa gabii o sa mga lugar nga low visibility. Gihatagag gibukaton sa opisyal nga ngayon lamang nga suportahan og igong kagamitan ang mga frontline personnel aron mahimo nila ang ilang tahas nga maayo ug luwas. Gisiguro sab sa mga pulis nga magmalinawon og luwas ang piniliay karong Mayo 12, 2025 sa tibuok probinsya pinaagi sa ilang security operations. Dai Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.